Nagilid siya bakos ko lang tita. Ano? Baho man kung gina mo, kanagkaan ko gina mo. Ano sa ako? Madyong hapon, ako na depod ni si Mama Alex ug si Aliana. karon day guys adlaw Domingo unsa mahuli na Miss Alicia. Hindi siya na ba o palingon ba ni? Ganahan ka mo pabilin da niyan? Ano di man? Tabangis mama yan ha, among bag do ka buok dag ko. Kaya ni mo mudada ha? Ha? Bitaw. Bitaw guys, managa na mi. Mauli na mi gali siya kadi sa Aliana di ha. Gimingaw na ko sa sidang nanay. Good luck na naman sa biyahe guys, kay na. Nagaton na ba jud ko? Wala lagi ko mukawagdaghan sa paniud to kay basig makasuka ko kay mga manihang weakness lagi og biyahe, dagaton ko. Nya guys. Mulaga na mi. Bye-bye na. Bye-bye. Uli na mi. Mga kabataan, das Mama Julie po, Mamords. Mamords, manumuro kong manamalig sa bakat. Mamords. At inurlina ning long sleeve ang suot. Hi. Hatod mi ni Angkol. Ano nang guys na. Larga na mi. A few moments later. A few moments later. Nakabot na dyan mi. Salamat sa Diyos kayo ako kadyo dagata. Grabe, ako dagata pero gikabuhi ko sa driver. Grabe mo dyan kasuga. Abay. Oo. Yung nga nagusalihan naman, basig makarasta ma. Lagi. Ikaw, Lexi. Natuog man is Lexi. Di ba, Mama Julie, nagkasuga, Jol? Ban ba, nagkasuga? Samot ko kikabuhi, kaya nga masalihan na basig makarasta ma. Nako na silyan. Na. Silin. Wasas mo mo kaya silyan. Danay, namin, ngamuda niyan. Ngaw kali-kali. Charot. Kamera. Malap yun, ma. Gimingaw ko sa nanay. Hindi, mula ka patagbalik, mato na putas Manila. Mato na putas Manila. Ha? Para ba nang ipainom music pag isipon? Gani, maglay ng ilong. Nanisip lang doon nanisip. Ang amo siguro ko na. Nas, Mama Julie. Nakapugas na nagkapugas na din. Auli, nakapugas ako gapos hapon. Pugas ko kabitay ng hapon. Wala, agang pipino pa na nap. Saya naman pipino. Ano man? Kamera. Guys, malungkab ko guys, kaya gutom ko. Sa malit. Haman. Haman. Ha? Hala. Nagilid siya bakos ko lang tita. Ano? Baho man kung gina mo, kanagkaan ko gina mo. Ano sa ako? Dang! Dapat ipadani mo si Tia Lili, Dang. Guys, mga anta guys niya. Ako magsilbis paan, talagang paan sa kusina, pero karag dyan may lami. Carlan. Lutya ko no, uban lutya. Kaya lutya. Huwag magpasag buwag. Lami guys, oh. Ang uban tawag lang ni Gabi. Nga. Uban Carlan, ang uban may lutya. Sagar siya lutya. Lami. Nga. Ang partner guys niya, inunin ng bulinaw. Nagbangkuan, goodbye head, pabutong pram. Manimuta guys. Bye. A few moments later. Anha ko ma. Dahil lagi mo tingog yan. Hi everyone! Madyung hapon. Ako na repod ni si Mama Alex. Ug si... Aliana. Ug si... Lexian. Og si Aisa! Taganahan! Bitaw Lawin na demi guys. Gikan sa Maribuhok. Magutang ko. Maglawoy ko.
Tanan te? Di oy. Magabot na mo dari sa bahay, grabe bujag nagdabos ang sidaan nila puro karni. Puro karne lang sa kalab. Mama, Gikan paghapon sa pagkasal karni na daan. Nga nang maglaoy ko kay makaludyan ning magsigig karni. yung maglaoy man ka ma. Hala sa Liana na, napagaw. Sa Liana kagisip una ba ni? Malap yun ma. Malap yun ma. Love you. Shout out day kus pag bumangtong tatay nga nagpadaog. Dagang sidaan. Padadaan may glitson. Hako na glitson ba tanaw ko? Isa ka bawnanan. Kasi, malap yun ma. Hindi pa dadabal sa tatay karning ilaw. Manalaig ang tingog ma. Ma, kasi po ni ma. Malap yun ma. Hindi lang matamuban sa reunion day. Salamat ma. Ha? Salamat ang uman ma. Oh. Salamat din ni Kuya Indang. Pag umangtong tayo reston nga, taga-sudlon may nagpakatod na mo karni. Guys, sarang labi Maglahay ang tablet ma. high blood na tanan yung balik one for. Na, ipada na glitson, isa ka bawnanan. Hindi mo nang di man si kumay kag ganing mga litson-litson. Hindi si Tiri, di makakaon kay nga no, ipagbawalan. Dan si Kurana. Mo nang maglaoy na naman ko. Kanila ulang mga sutiri. Dito na taon. Ya, mutala ko. May labas yung mawa yung kuwas mata. Unsa man? Paglaw litson. Ha? Ang sarang kasi. Kasangka na ang tulari. Kasi ano na. Tanawag at tumutula. Ha? Ano naman? Ikaw, Lixie, mukhang ganda ni Lixie. Mukhang kagubasa. Agadi lang uwi guys, sari-sari. Kubasa, patula, batong, kamunggay. Ha? Ha? Kamu po silang sa daw. Kaning batong day guys, di kan palis maribuhay. Hindi kasi nas Mama Julie. Ganahan dyan kong nilawoy guys. Sa Liana na po guys, sa pong anara nga silika o kuhan, gulay. Kamunggay na po. Sari-sari ni gulaya. Busy jud mi karong simanaha guys, di ay. Kay ugma mo pahuway. Anas Martes ko na po, reunion na po namo. Sa kaliwat ni nanay. Sa Bertudaso mag-family reunion. Lakaw na po ding tanan dari. Kami dari guys, ngaron Mayo 15, pista sa among barangay. Diya katong napadang tatay karni, panto sa barangay Sudlon. Pinanggamas ta guys yung mga pagwangton. Mga na nagdabos na nangatag karni ug kanunay lechon manok. Ay lechon manok. Lechon baboy.
Grabe mo na dyan kung nalipong sa pagkawag karni. Gahapon karni. Pag-abot na resbay, karni mas gahapon. Ang kailangan ba nilang inom ko? Hindi. Kung taba, anong kaya sa kita sumagtak? Last Mama Julie. Tabang kong Ano man kaginaw ko? Tinga kasi nila, way. Ah, magkana. Wala mag-isa ka. Baranggayan mo ka. Naghanman dani, hindi na pwede maglawag gamay ra. Kani tulog ka patula, kani sa kahiwang ubasa, kani sa pagka butog nga batong, da kamunggay. Mas muntang, palisan na po na baka sa ito. Ay, mora na yung kayo ko kang atos palitanan. Baray. Ah, kung palisan na, hindi na mira ba na sa laron eh. Ikaan ka palisan sa kanang kung anong suka na ginamos. Oo, salad. Kasi ba ni Harbis ng kabasa? Pinadatagas ko ang katipunan, hindi ka natiste. Nara ba kayo kabasa dito ko? Wala mo kayo nilog magkuha, mag-ipo kay. Kaya ba kung magdagap, abagata? Na mo ko kabasa ito dito. Pamalig sa. Na, may pulis mo sa mga kubasa. Sigbalik sa makura ko na kung nasapi ka ng bato mo palisan sa tulos. Karaan mo, paligsa ako kubasa at taasa niya, wala akong balik at taasa. Ngabot si Lemuel dito, o sa natiri, sa to, Lunes, Martes, pagka may kulis ng Harbis ko, baka nasa tulos. Pagkaugma. Ilang iri. Baligtas mo na ka, ban ka ba mo? Libre pagsidaan, libre ka, kwarta pa, makapalit ka, upul ang gas, batong palida, yung halin, pwede kayo palit yung isda. Isap na lang man. Tabang-tabang man. Sabang-sabang siya ng tanong. Mura sikas ng presin maglawin eh. Ano naman? Naghanap pagka mo bumbang. Ginahan mo ko. Ginahan ko magka-green-green kay constipated lagi ko. Kaya tali. Ano yung problema? Constipated ko. Karong gabi maglanlan, naday ko gulay. Bawang ano nila, isa lang na yung lawas. Hindi, minus ko kagluto. Taas ko siguro pag kolesterol, pareha siguro ka. Bawang ano. Yan naman mga tagas kolesterol. Bigay mo kami doon. Yung gahi mo. Karabong. Nauli na lamad yung ko, gikas maribo ko, kapadyo ko nakalibang. Ano? Ganay pagkatinoon. Lupig lagi kong aliana, kaya na, sila, aliana, niabot na nagpalis. Libang. Libang, hapon po. Libang. Gikan sa party, dito po sila ko, ano. Ako sa una kadalaw to sa una katusi ko ginom lakto papi. Mula ganyan problema na lagi pa, bawo. Asli mo ko lakto papi. Bis kuto-kuto. Lambot tagsa mo. Nga ni ko maglawi, kaya di man pwede gamay ra maglamay dyan lawi, kaya daghanan ta. Ako kasi enjoy kay gamay ra man, no. Nagkaratan mo gani ko. Hindi mo siya kala. Hindi nga si dyan, ay. Hindi naman mo ng katula. Mahilis gani na. Ako, dyan sa pagkatina, dyan ko mabuha sa patulang, nanay. Kaya nagpatula, humot. Nagbukaw pa humot. Uy, lami ka na si Kuwa kay pabalance na sa dugo. Hindi ko mabuong katula. Maramis ali. Nakoy daghang si Kuwa pero tulahay puto klase siguro. Dito. Lain yung to Julie, mo ka ni humot dyan si dyan. Mura di Karon pa ko nakasul. Bukas ka naman mo. mura di pwede kuwan dahil perfume lain-lain. Mani mahabot sa nanda. May hindi bukaw. Isa man dyan eh, manimaho o hormot. Humot doon sila. Mani Ah, hormot. Kanima humot. Di ba yung walis nga magulig ko bukaw. Di bukaw mas kuhan. Mani maho lagi. Manima ang humot. Dahil naputi lagi ka na isa sa punay. Buti yung bitas na, namikag ko. Dari. Puti na sa nailaan. Ang nangiwati na na si Ate Monica. Panik ba? Ako ito man, kuliwat kong tatay. Kami kaaliwat ni tatay. Hindi, putis Julie. Ah, karoon naman eh. Kay nilagay natin yung sito si Bagnos. Pero kung natural na din may Bagnos, yung sito. Oo nga, siya. Dito mo puti. Guys, magluto sa ako guys. Okay, gabi na. Pwede pa kumukaplag ganin ay. Ano sa video kuan? Ano sa kuan? Kanang nay. Ikaw mo duli, kaplakon. Ha? Hindi mo sa tagsasabi niya guys. Tigo ba sa mo? Ano sa martes ba to? Martis City. Ha? Isay sa manog ma. Martes. Sa ano naman na kadali pag paghapon. Sige, harang tag-buslit. Mutak. A few moments later. So guys, luto na gatang nila, oy. Kasintabi sa mga limukawag nila, oy. Nasa ako kaya anong favorite nila, oy. Luto na na. Ano gaho ang palidya? Katong gibaging ni Nanay Des Bernice. 3 days sida na inganin na, hala. Makalingaw. Ah guys.
Ada sana. Salamat sa kong nanay kay gitabangan ko. Jadi apa gang sili guys ya. Agsili guys na gibaging na pong nanay.